pagatuloy mo sa langit. Nabilang ka lang ni Bernardo ng kanilang kaayos sa iyong mga pag-iing o panabang. Ang ikapat ni misteryo sa Himaya, mga pagsaka sa tumang Beben Maria ngadto sa langit. Manang ng salam, pagdagi ng imong ngalan, umabot ka na mga imong iniharian, matuman ang imong pagbuot, inyong tayo ka. Ang kalandinan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala ka na mo. Ug di mo kami tugyan sa mga panlay, Ginoo luwas sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kami mo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kami mo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kami mo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kami. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kami. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapo mo kami nga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa